Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Ang Ginoo mipakita kang Abraham didto sa sagradong mga kahoy sa Mamre. Naglingkod si Abraham sa pultahan sa iyang tulda sa udtong tutok, sa dihang mikalit pagtungha ang tulo ka tawo nga nagbarog didto. Sa pagkakita niya kanila, midagan siya aron pagtagbo sa mga tawo, ug mihapa siya sa yuta ug miingon, "Sir, andam ako sa pag-alagad kaninyo. Busa hapit intawon kamo sa akong balay. Ako inyong ulipon. Tuguti nga magpakuha akog tubig aron makahimasa kamo ug makapahulay unya kamo dinhi ubos ni ining kahoy. Magkuha akog pagkaon aron mabaskog kamo ug makapadayon sa inyong panaw. Andam ako pag-alagad kaninyo sanglit mianhiman kamo sa akong balay." Sila mitubag, "Kun mao kana, buhata ang imong giingon." Midali si Abraham pagsulod sa tulda o giingnan niya si Sara. Pagkuhag usa ka sako sa imong labing maayong harina ug paglutog pan. Dali kini paghimo. Unya midagan si Abraham ngadto sa kahayupan ug nagpili siya nating baka nga tambok ug humok pa ug gihatag niya kini sa iyang ulipon. Gidali usab kini paghikay sa ulipon. Unya nagkuha si Abraham og kisiyo, labas nga gatas ug karne ug gidulot niya kini sa mga tawo. Samtang nagkaon sila, nagbarog siya duol kanila ubos sa kahoy. Unya nangutana siya kaniya, "Hain man ang imong asawa nga si Sara?" Anaa sa sulod sa tulda, mitubag siya. Ang usa kanila miingon, "Isaad ko kanimo nga ang imong asawa nga si Sara manganak og lalaki iniglabay sa 9 ka bulan, ug nga mobalik ako inigabot na ni anang panahona." Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Kolosas. Ug karon gikalipay ko ang akong mga pag-antos tungod kaninyo. Kay pinaagi sa akong mga giantos, nakatabang ako paghingpit sa wala pa matapos nga mga pag-antos ni Kristo alang sa iyang lawas nga mao ang simbahan. Gihimo ako sa Dios nga sulugoon sa simbahan ug gitugyan niya kanako kining buhata alang sa inyong kaayuhan. Kining buhata mao ang pagsangyaw sa hingpit sa iyang mensahe nga gihatag niya kaniadto apan gibutyag niya karon ngadto sa iyang katawhan. Kay ang laraw sa Dios mao nga ibutyag niya ngadto sa iyang katawhan ang iyang bahandianon ug mahimayaong tinago nga iyang giandam alang sa tanang katawhan. Ug ang tinago nga mao si Kristo anaa kaninyo nga nagpasabot nga makaambit kamo sa himaya sa Dios. Busa gisangyaw namo si Kristo ngadto sa tanang mga tawo. Gipahimangnuan o gitudloan namo ang tanan, ginamit ang tanan namong kaalam aron pagdala sa tagsa-tagsa ngadto sa Dios, ingon nga hingkod nga tawo nga nahiusa kang Kristo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Samtang nagpadayon pagpanaw si Jesus ug ang iyang mga tinun-an, nahiabot sila sa usa ka balangay diin may usa ka babayi nga ginganlag Marta nga miabi-abi kaniya didto sa iyang balay. Maigsuon siyang babayi nga ginganlag Maria nga naglingkod sa tiilan sa Ginoo ug namati sa iyang gitudlo. Si Marta nagkapuliki sa daghan niyang buluhaton, busa miduol siya og miingon, "Ginoo, dili ka ba manumbaling nga gipasagdan man lamang ako sa akong igsuon sa tanang buluhaton sa balay? Agdaha siya pag-ari aron pagtabang kanako." Ang Ginoo mitubag kaniya, "Ay kanimo, Marta, naguol ug nahingawa ka sa daghang mga butang nga unta usa ra man ang gikinahanglan. Nakapili si Maria sa labing maayo ug walay makakuha niini gikan kaniya."